Talisay City Government may pahibaw nga bisan sa padayong pagsaka karon sa mga kaso sa COVID-19, dili na magkinahanglan og acceptance letters ang mga locally stranded individual LSI. Adunay live report si Femari Dumabok. Fem. Yes, Bob. Apan aduna gyud manghangyo nga mangayo og acceptance letter og travel authority pagpanagana kung pangayo ano sab sila diha sila mga sakyan nga abyon ug barko nga hatagan usab dayon sa kagamhanan. Gipahibaw ni Mayor Samsam Gulyas nga sukad sa miaging simana, wa na mangitang dakbayan og resulta sa swab test sa mga muuli nga taga-dakbayan sa Talisay. Lakip sa wa na i-require ang travel authority acceptance og bisa ng medical certificate. Apan giangko ni Gulyas nga adunay gihapoy pipila nga mangayo human sila pangitahi sa mga airlines og sa pagsakay og barko. After the executive orders of GovGwen and resolutions of the DILG, kita di sa Talisay wala na ta mangayo og mga travel authority para sayo na lang ang pagpauli diri sa Talisay. Samtang nibalik na mga nagduma sa Emergency Operations Center human sila gi-quarantine sud sa usa ka semana. Usa sa ilang kauban nagpositibo, hinuon nagdigatibo ang uban. Gipadayag usab sa mayor ang iyang kaandam nga may unang magpabakuna sa dakbayan. I asked my doctor, naningon sila na kung bago pa kanayo COVID, give it a couple of months before magpa-vaccinate. The best vaccine is the one that is available. So whatever is available, whether it be Sinovac, once I am allowed to take it. Bob, gitugan usab ni Mayor Samsam Gulyas nga aduna nay 160 ka mga healthcare workers sa Talisay City District Hospital ang nabakunahan na sa Sinovacon ang COVID-19 vaccine diha sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Bob. Dahil salamat, Femari Dumabok, sa imong live report.